karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Lula's Boy. Looy na sa guys siya. Kay sigurado man gid nga gibara na sa siyang Mateo. Mabitong nga lagot may nagtanaw. Wa man siya gibara ni Sir. Uy, gipasagdan raman. Oh. Ambot pa ni utong na lang gito si Sir kay grabe sad baya ang nahimo karon sa company si Jessa. Nahimo? Dagan man siya na-close ka mga milyon o billion deals. Mo na iyang alas rong panahon na. Oh. Mao ba? Ay, sige na, uy. Tabi pa dyan ko. Magpamisa sa ako. Sige. Dagan siya og na-close ng mga million o billions deals. Mo na iyang alas rong panahon na. Dako gid lagi gamit si Jessa sa negosyo ni Mateo. Sila gid unta ang bagay. Sila gid unta. Nadugay ko kay may last minute pang giati man. Okay ra. Let's go. Tana sa office ni Father. Okay. Kung dili pa lang tungod dilo na tinding. Gusto na gid unta kong muarta sa kasal. Oh. Iyang gikunta na nga akong kamata. So, settled na. Karong Sabado na nga itong kasal. Pero adto na sa gamay ni nga chapel. Okay. Mayo sad kay dili kayo taas ang pasuhan. O dili na kayo daghang tao. Dili ka gusto og taas nga pasuhan? Og daghang tao ang maka-witness sa itong kasal? Di man sad sa ingon pero Okay ra. Why problema? Kasabot ra ko. Ihatod lang ka sa bahay, ha? Kay napoy daghang ati manunsad. okay. Jesus Mariosep! Jesus Pastilan! Karon nagyong Sabado! Hala, uy, makalitan man sa tain eh. Uy, pastilan nga ako na mga amiga. Gamay na lang ba ang lugar la? Dili naman sa simbahan gyud. Ato naman sa chapel sa taas ba sa likod sa simbahan. Osa! Uy! Taysa, ngano god? Kadako kong binuang anak. Nganong nisugot man taon ka? Mauro may bakante karong Sabado la gud. Ya gusto man sad gyud ni Mateo nga sa Sabado na gyud. Unya ang reception. Asa na malagsad? Ato na lang pus karinderya. Ay, di sa tingali la uy. Hala, uy. Chapel. Nakagamay rag pasuhan, anak. Di takarampa ini pag-ayo. Okay ra na la uy. Pero, hey, sige na lang. Ang importante nga makasal na mo. Yung sa ato pa, limited na ang mga tao nga maka-attend sa kasal. Oh, Nya, ang mga empleyado. sa reception na. Waray na usab sa venue sa reception. Okay, gets. So, sa limited persons nga maka-attend sa wedding, apel na niya na si Jessa. No. Di ba mo atin mo siya o conference sa Malaysia? O 1 week siya dito? Ay, di ay nalimot ko. Wait. So, siya man eh? Ano siya man eh, imo ni gituyo? Askang. Bro, gusto ko nga smooth ang tanan. Ug di ko willing nga mutay ko, Chris. You know, Sab, hindi na ba ginato matagan ang dagan sa utok sa mga babae, labi na sa mga parehas ni Jessa. Precisely. Jessa na gusto. Kasi kaya Mateo, no? Hindi kayo bawa niya? Di na nato problema sa iya bation. Okay. So, kano saan mo pahibaw ng mga employees? Friday afternoon.
Ugma na sa dangamong kasal. Gikulbaan na sad ko. Pero wa ko mangandoy nga imo na sang palinugon, Lord, ha? Ayaw lang sa gitawon, Lord. Niagit taon ni akong bukton nga handumanan at ulino ka. Jo? Nga nang... Sa may tuyo. Ja! Naasad si Lola. Magtipon ta sa usa ka kwarto? Pero di ba bawal man ka nga ang kaslunon mag-uban sa bispera sa kasal. Siya rin isupak siyang balaod, Jo. Ay di magod na nako balaod, God. Hmm? Sunod-sunod ramang gugkos mga karaan. Pero, ay da, di nataan na, oy. Maniguro na lang ta. Kay si Bako may katalagman na sad ba? Si Bako lang yun palayo sa ikapitong laod. Mas may na mag-uban mo. Apel na ko. Pero Kamu lang, Lola, ang magtupad sa bed. Diyan ako sa couch. oh, Ay, ginoo ko. Unsa man nun? Oh, fireworks man day, Lola. naatingali Ay. nagfesta. Pastilan, lubat-lubatan man lang ta. Abi ba na kong unsa na sad? Wanay mahitabo, Lola. Nihangyo na ko ni Lord, ana. Ay, lagi oy kay pastilan. Unsaon na man lang ko doon na say problema. Uy. Ning higayon na, Lola. Wanay makabugong sa mong kasal ni Jo, ugma. Wa na. Congratulations to the newlyweds! Congratulations! Congratulations! Congrats, ma'am! At this point, let us all welcome the newlyweds, Mateo and Joe. At last, nahuman na gud. Oh. Asa data? Mura ganin na rin lagi tang nagbiyahe. Di data mamauli sa bay? Adto ta sa akong surprise na nimo. Ha? Oh. Asa di ka kudadun ni niya? Kulbaan na ba ini? Someday me. This is it. Ang atong honeymoon house by the sea. Okay ra kay ni? Kanindot din eh. Dugay na kung wa makaligo og dagat. Oh, mo ba? Ganahan ka maligo? Oo, pero dili lang una karon. Ah, ikaw rin bala. Stay ta din ni for 1 month. Ha? Oh. Uy. Ang ano de? Dugaya gud. Di ka ganahan? Ang buta ko ipasabot. Ang imo ding trabaho. Sweetheart. Oh, Oh, hey. Nakuyawan mo gud ka. sorry. Jo. Oh. Ay, kahadlok na ko. Imo na kong bana. Maubitaw nga nahadlok ko. Di mo ko mamaak. Pasensya na. Nakalitan pa lang ko. Ah, kay Babo. Di pa ka ready? Oh, nakasabot ako nimo. Oh. Ay, kabala ka. Di na ka bugson. Duha ang kwarto ini nga beach house. While di pa ka ready, magtagsaw na ta kwarta, okay? Salamat. Sige na. So, nasa imong kwarto. O pag-ilis. Kanang sa left side, mauna ang imong kwarto. Okay. Salamat. Ay! Hinay! Salamat. Pag-amping. Okay. Okay, maghinay ko. Ako lang ning hubuon akong sapatos ha. Sige. Mamang gudi na kaingon. Tara. Okay na. Excuse. Di na ka apurahon, Chow. Ay, kabala ka. Doon na ako'y gitumar nga tambal para pagpugong sa kong kahinam ni mo.
si Jessa. Hello? Mon, unsa niya ako mga nakita nga post sa mga taga-opisina? Gikasal sila si Joe ug Mateo? Yes. No! Yes. No! Yes! Yes! Ngano wa man ko kay bawi ni? Ngano wa may nisulti na ako? Ngano man? Ngano? Jessa! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!